Dayagang kalipay sa mga tinun-an atol sa ilang graduation, dindungan silang misayaw sa famous BTS song nga Permission to Dance. Kinibisan pa man nga usa lang kaadlaw nila dungang gipractice kini, pinaagi sa giya sa mga magtutudlo. Sila mga tinun-an sa Himalalod National High School sa silingang isla sa Negros Oriental. Ang maong video daling nag-viral sa lain-laing social media platforms, ilabi na sa Twitter. Karong buntaga, ila-ilahon ta ang nagpaluyo sa maong konsepto og sayran ta usab ang iyang inspirasyon sa pagbugna niini dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Nagpaluyo sa nag-viral nga graduation BTS dance sa Negros Oriental, makauban nato MAPE teacher sa Himalalod National High School, Jonilo Hainar. Mayong buntag ug maupay na aga, Sir Jonilo. Welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-shout out, sir, sa iyong mga higala, mga kaubanan ug uban pa. Hello, mayong buntag sa tanan natong mga kapuso diha. Daghan kayong salamat and shout out sa ako ang mga kauban sa buhat diri sa Himalalod National High School, sa among principal nga si Ma'am Gigi Talado ug among principal nga usapod duhamig principal si Sir Dante ug sa amo ang mga kusganon nga mga magtutudlo sa senior high school o sa junior high school. Daghan kayong salamat sa inyong pagtabang o sa tanang maistrog maisa sa tibuok Visayas. Maayong buntag ninyong tanan. Busa, good vibes atong hisgutan this morning. Nganong naka-come up man ka, sir, atong nga concept sa graduation dance? Actually, kada tuig na kada graduation jud mi na nami graduation dance. Pero this time around, I made sure nga ang celebration would be a very light one, a very happy, and a very meaningful one. Kay kabalo ko nga atong mga estudyante gikan sa pandemya, gi-lockdown, dayon mubo na kayong panahon nga kami nagkauban for the limited face-to-face. Usually, ang ato ang pilion nga mga music during graduation is katong mga solemn, nga maigo sa heart, and emote-emote, tila-kilak. But this time around, I would like it to be happy. I would like it to be fun and light. That's why I opted and I chose Permission to Dance by BTS. Kay as I went over the lyrics. Igo man gyud kaayo ang lyrics gyud sa mga sa panahon. O fun fact po, ang among mga estudyante, galabi po ani mga BTS lovers. So, the moment nga I announced them, I told them nga mao ni ato ang graduation dance, lipay gud sila kaayo gud. Nahimugid kay nga more memorable ang ilang pagtapos, sir, tungod nimo og sa inyong mga co-teachers. How do you feel, sir, nga nag-viral sa social media yung gibuhat? And wala gyud mi kaayo ga-expect nga inana gyud ang may tabo ba. And pasalamat pud ko sa army sa tibuok kalibutan because of grabe jud kay diri gyud namo na test nga grabe jud kaayo ang mga armies nga mo support jud sa BTS. And I myself is a fan of BTS, pero di kay ko grabe ka and parehas nila nga inani gyud ka suporta. And as I went over, naapod di ay nag-post ani sa Twitter and ni trending po siya sa Twitter. Daghan po kaayong from international nga mga, nabot siya internationally, and watching their comments sa video, we were really amazed and we were really inspired nga, wow, amazing kaayo. Unsa nga lyrics, sir, ang nitatak sa kanta nga inyong gigamit? The title itself, No Need Permission to Dance. Because like, kita god ug mag-celebrate ta murag dili na ta kinahanglan po mangayo og kanang permission. Like when we feel happy inside, dili na nato kinahanglan dapat taguon. So dapat ato ra yung let's everybody feel it nga happy ta. Then also no need permission to dance. No need permission meaning dili ta kinahanglan mag-hesitate nga to tell and to share what we feel inside. After 2 years, Sir Jonilo, of not having face-to-face learning, saka proud ka sa teacher. Labi na sa mga estudyante nga nilampos ni taliwa sa mga hagit sab nga atong nasugatan. We are really very proud kay mao man gyud na fulfillment ra gyud namo isip mga magtutudlo. Nga kanang makita namo sila nga nagmalampuson, sila nagpadayon sila, dayon bisan sa mga hagit sa ughulga sa pandemya, nipadayon gyud sila, wala gyud sila muundang. Then kami pod kami gyud amo jud ginapaningkomutan nga wala gyud bisag usa ka buk estudyante nga left behind. And just to close this, Sir Jonilo, message nimo, sir, sa atong mga
kaubang teachers, mga graduating students, gikan kaninyo sa DepEd. To our students, congratulations for graduating, especially sa batch 2022 o sa batch 2011 o 2021 o 2020. Congratulations still for graduating. Kalagmihatan sa ako mga estudyante sa una, mayon silang sana all, sana nakapaso. Pero you are actually one of the reasons why we celebrated the 2022 nga in Ana, because of para pud ma-feel ninyo ba nga wow nani jud ay dayon continue moving forward, dayon keep achieving your goals. Alright, daghan kay salamat for joining us, Sir Jonilo Hainar, gikan sa Himalalod sa Negros Oriental. Thank you, sir.